Usa kini kay espesyal nga gabi. Din si Jesus ug ang iyang mga tinunan nagkatigom aron sa pagsaulog sa adlaw sa Pasko. Din usa ka tradisyon ilang sunod sukad sa pagkabata. Apan karong gabi na adunay mahitabo nga lahi. Gilingin ni Jesus ang mga tinunan, iyang pananaw puno sa gugma o hilom nga katuyoan. Ikuha ni Jesus ang tinapay ug pikas-pikas kini. Ug si Jesus miingon, kini mao nga akong lawas nga ihatag alang kanyo. Kauna kini ug hinumdumi ako. Nagtanaw ang mga tinunan sa kaniya nga naglibog apan mituman sila ug nagunhuna samtang nagakaon. Ipakita ni Jesus kanila nga iya gayud ihatag ang iyang kinabuhi alang sa tanan, sa kasakripisyo sa gugma aron madaog ang sala ug kamatayon. Gikuha ni Jesus ang usa ka kupa sa bino ug misulti siya sa tin-aw ug bugat nga tinoy. Kini mao ang akong dugo nga giula alang sa kapasayloan sa mga sala. Gipasa ang kupa ug ang mga tinunan mitilaw niini samtang misulod sa ilang kasing-kasing ang kabugat sa iyang mga pulong. Nianang gabi una, giandam ni Jesus ang iyang mga tinunan. Kita usab alang sa pinakadakong buhat sa gugma sa tanang panahon. Tungod sa iyang pag-antos o kamatayon, gihimo niya nga posible nga malimpyuhan ta sa sala, makabalik sa atong lungit ng amahan, ug makakaplag ta og paglaom nga mulungtad hangtod sa kangturan. Tungod ni Hesukristo, dili kita pasagtan. Tungod niya, mapinasayloon ta. Tungod niya, aduna kita isaad sa kinabuhing walay katapusan.